Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Matay pre, mao na attorney pre. Oh, wala pre. Wala man ni attorney pre, murag pakyas man. Okay po ninyo ta pre, kay dako kog plano ani ba. Kanina ta pre, sakto gyud sa plano nimo nga himuon nimong farm. Nindot yung kamangitag yuta pre, kay kaning atbang pre. Ako nang himuon og farm sa layon. Wa po pugag plano pre, pero ang mas maya na pre, kanang atbang na pre, himuon mo katong farm sa mga German dog ba. Sakto ka pre, kay ug magutom ako mga layon na ako'y pakaon nga mga iro. Puti kamay ka pre, di na jud ka basta-basta pre, high class sa kay kang mga plano. Ingani jud ning utok sa businessman pre. Kailangan maningkamot ta. By the way pre, asa na dito mo sorbi sa yuta pre? Ang musurbe sa yuta pre, relax ang pre, kitawagan na nako to si attorney. Kana pre, kay di na ko makapaabot ba? Kay gusto na kay kumutukod og farm dayon. Iwat lang siya kita pre ha, kitawagan pa nako to pre. Uy, kinsa man na pre? Ay, mao na attorney nako pre. Kamay unsa man pormaha ana pre? Kasaligan na purma o. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Matay pre, mao na attorney pre? Oh, wala pre. Wala man ni attorney pre, murag pakyas man. Pre, salig lang pre. Kay kana sa pikas yuta, siya ang attorney niya. Aw kana pre, masaligan man day na. May buntag, sir. Kamo ba tong magpatitulo sa yuta? Oy, may buntag po sir. Oh sir, kana ko pare, mo na magpatitulo. Aw, ang amua sir, kontrata ra ba ni? Why problema na, andam ko mubunga og kwarta. Kay dagko kog pangandoy aning yuta. Ay kabala ka, boss. Ako na'y bahala mo tituluan ng yuta. Tanawa pre, masaligan no. Approve na dayon. Di jud ni basta-basta nga attorney pre. Way labad ba? Boss, pwede mangutana pila ka hektarya ning patituluhan? Pre, kinahanglan yun na nila mahibalaan pre, para masukon nila ba. Bitaw pre no. Mga pulo jud kay hektarya boss. Mga pulo ka hektarya. Patay, murag dugay-dugay yun yung kontrataha ba? Aw, murag ana yun attorney, kay murag pulo may hektarya. Unsa man attorney? Kaya? Aw, kaya. Ark, Unsa man boss? ang sako kay sugdan na nato. Taysa, pre, unsa man eh? Aw, ay kabala ka pre, sugdan na nila titulo. Nya, usaw man ang pala og sako. Bitaw pre no? Attorney, usaw mo yun ang pala og sako. Aw, sindako biya niya mong kontrata, boss. Tama-tama po ba kay napulog yung kay hektarya? Boss, murag pila ka tuig yun na namo magsaking ba? Ay kabuang wa man ka nag-ingon pre nga sinako man day nilang yuta. Puti kamay pre, murag nasipit ko kuha ka attorney pre, kay sa pikas inektarya, pero dire sinako na. Unsa man, boss? Idayon ninyo. Ay sa. boss, usa man, mudayon ta. Ayo pre, murag wa pa man ni naulian nga attorney, may pagmanguli ta. Tara. Boss, tawag na kay sakit.